Sa laing balita, napog usa ka barangay sa siyudad sa Sugbo ang posibleng ideklarar nga drug cleared karong tuiga. Kini base unya sa resulta sa deliberasyon nga gipahigayon sa Regional Oversight Committee pinanguluhan sa PIDEA 7. May balita si Colin Quintanar. Mahimong maapil na sa listahan sa drug cleared nga mga barangay ang Barangay Punta Princesa, Tisa, Agsungot, Adlaon, Binaliw, Budlaan, Hipodromo, Kalubihan, Kasambagan, Kamagayan ug Tabunan. Apan sa dili pa mahimong drug cleared ang usa ka barangay, kinahanglan nga ang naa sa listahan sa PIDEA ug PNP ilahang nasuta ug nasubay pinagi sa pag-adto sa community-based rehab. Kung all accounted for na ang tanang naa sa listahan, mahimo nang mo-apply ang barangay alang sa drug clearing. Ang kagamhanan sa syudad sa Sugbo muhatag og 100,000 pesos sa mga barangay nga drug cleared. Matod ni COSAP Head Jonah John Rodriguez, dili daling sulbaron ang suliran sa illegal nga droga maong angay magtinabangay ang mga barangay. Yeah, actually kanang ang problema sa droga kay dili gid siya madali-dali nun. It's not nga in a wink of an eye ma-solve dayon. Ang problema sa droga dili siya masolbad overnight. So tinabangay gid siya. Magpasalamat ko sa atong gobyerno sa Cebu City Government nga supportive sa atong programa, ilabi na si Mayor Mike o si Attorney Raymond ug ang mga konsehales. Si Mayor Mike Rama hugot nga nagsuporta sa mga programa batok sa droga. Kaabag sa COSAP sa Anti-Illegal Drug Campaign ang PIDEA, DILG, PNP ug mga barangay. Aron madeklara ang drug-cleared barangay, gikinahanglan nga ang tanang individual nga naa sa PNP PIDEA watchlist, klaro nga gi-account sa Barangay Anti-Drug Abuse Council o gikinahanglan nga nakagraduar sa Community-Based Drug Rehabilitation Program. Kini ang balita, Colin Quintanar, Cebu City News.